and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Siyempre, kung manguyab ko, padung naman as minyo. Siyempre, ako na ginang pamilya ang akong atimanon. Di ba? Pamilya na nako ang akong atimanon. Itsapuira na ka. Ha? Gok! Hala! Unsa mo nun? I-advise ako, huwag mo magbuot. Uy, Oh, sige. Kay mga bugo man mo. Gusto man mo mailad ang imo, kala sige, padayon mo. Ay, starring man ka kuya. gihilabta na sa lang nagadaay. Hilom-hilom raga ta diri. Gawaso na to kuya. Ay, mga bulok baya ninyo ay. O ayaw mo magbuot sa biloy? Ano magbuot man jud ka? Ha? Wa pa ko magbuot ninyo. Buot-buot yun ka. Sabi na ninyong gibuhat, be. Ikaw, mao. Buotin mo na eh. Mga way otok. Pre, hala mo. Ma. Fernandez na. Masagdi na sila. Ha? Ning, pipila ka adlaw. Mudugok na silang tanan ako. Saba diha. Ano mo ka? Sige ka lang ingon nga manambal ka na sab. Pero wa magyapon kay gibuhat. Ay, agud pag-apur rama. Chill lang. Ay, madag chill dong, ha? Nga daghan na kayo nakwarta ang managsuon. Unya, kita wa pa yun. Gaako sila do. Ay, sos, ay nagipanghambog kay kuwang ra kay na. Lagi. Ha? Puhala na ginan ako sa imok. Pero kung karon gud ko manambal na yun, ma. Ha? Karon ko muatba na nila. Sayon na ta nilang igno nga sunod-sunod na nila. Ay, hinoon sad. Pero ayaw lang sa palabig dugay dong kay nabiya na ta nila. Yan o, mga nahimagibon ako. Di ba nagsige makog-ingon ninyo? Nga dili lagi ko mananambal? Pero makaayo man ka, dok imo. Sus marisip. Gano'n ganit tao nagdok mo muna ako, uy. Imo mang naayo ang ubos akong anak, be. Grabe na ko to ubuha. Kalabo ramang gutoy na kaayo sa imong anak god. Imo magud siya gihikap sa buko-buko, god. Bahala na gid mo ha. Basta kay ako, miingon na gid ko. Nga dili ko mananambal. Bahala mo ha. Mananambal lagi ka. Ay, bitaw. Oh, gitugahan ka sa kahitasan. Nga, ana nga abilidad, oy, mo. Ay, bitaw. Sis, kinuo ko yung taon, oy. Na, noy, wa dyo ko mo claim, ana, noy, ha? Wa lagi. Pero, naibaw mi nga, makaayo jud ka. Ikaw. Sige na. Pero, manoy, bad boy. Hindi na magpanambal, oy. Ako yung naami, kay ako na nabot din eh. Ay, bitaw. Sige na. Oh, sige. Anis lang ta ha, anis ha. Linya mo sigon sa inyo pag-abot. Kaya mao mong mo kinsa nag-una og nagsunod ninyo. Ah, sige. Mao na ibuhatan ninyo ha aron madali og mahapsay ta. Sige, Bitaw. Salamat na, aray na sa Ang gabi ha, ang gabi. Ay, salamat in taon. Nagakaw na gid taon ang mga tao. Makarelax na ako. Kuya, daghan na sa tigkwarta. Ay lang lagi ko sultihi, ana, boy. Kay, mag-guilty gidayon ko. Takaw, dada na sa sod, ipha. Okay. Kapuno sa basket nga gisudlan sa kwarta. Ha, pila na sad kay nakita sa managsuong mangingilad ay. Ay! Oh, Ma! uy! Usa to? Uy! Ay, hoy kanahan! Oh, ano to? Ari ako kay nabuslot ko! Usa ma? Nabuslot ko! Unsa? Oh! Jugo ka dungog mo. Ay, pastilan mo! Oplok! Dali! Dali! Aray! Hinaya! Uy, kanahan ka man di! Ay, uy, hinaya in taon! Uy! Palutuon na to. Aron Si palutuon. Palutuon ba? Uy, ayaw ba yagin ha? Ayaw ba yagin in taon dong? Matiwasan gani hinoon ko na panablahon tamang yung ka ba? Grabe siyang matiwasan, eh. Palutuon naman na, para mo balik. Ayaw lagi! O sige, bola ka. Oh,
ang guroy, kasakit man, kasakit gid taon dong, uy. Ay, kanagit si Imok. Maog yun na, nakaamong ini. Kanagit si Imok. Aray. Ay, Noon sa kuya? napaaka na ko akong dila. Hapdo sa eh. Aw, gilibak ka? Ha? Sa may mulibak na ko. Aw, kinsa pa man gawas ng silingan, Laking. Ayo, oh, Imok. ulo. Kinsa mo ron kuya? Ako rin abli. Oh, Dok, tabangi ko. Oy. Manggakos man kami. Dok. Ay, kuyuan man tani mo. Dok, sige na, please. Tambalin ako. Kadit. Ayaw ko bali-bali kay daga na biya kag naayo, Dok. Tay sa. Lingkod sa. Lingkod. Ha? Visited. Ingon man nila, basta mahikapan lang ni mo maayo na. Ginoo ko. Na-timing ra in taon to eh. Tinuod kita yung ilang kiingang nga humble ka. Sige na, Dok. Hikapan na. Hikapan ako, Dok. Ha? Miss. Unsa di ay sakit nimo, miss? Asa madapita imong ipahikap? Kani. Sakit akong dughan, Dok, Imok. Nge. Ha? Ikaw pa rin kuya. Hoy, ikaw ha? Hapakunti ka ron. Sige na, Dok. Hikapan na akong dughan kay sakit na kaayo. Ginoo ko ni mo, miss, oy. Imo sa tao kung iamong in town, oy. Kung may sakit kas kasing-kasing, ha? Ha, taon in town. Tinuod nga doktor. Mo'y adtua. Kanang cardiologist. Kay mga espesyalista sila sa mga problema sa kasing-kasing. Nga no, Dok. Makaayo ba ko sila sa kasing-kasing at gipasakitan? Kilo iban. Nga human pa sa ligi. Gibiyaan lang. Nge. Ang sana ko ni. Dok, mo na akong problema, Dok Imok. Sakit akong dugaan. Buhak ako kasing-kasing. Gipalaom ko, gipasaligan, gisaaran, gipanampaan, giyutangan pag yun. Bungot sa ero. Unsa gudi ay. Butang eh. Karon sulti ko, Dok Imok. Makaayo pa na akong cardiologist? Ha? Doon na ba'y tambal nga baligya sa butika sa akong problema karon ha? Doon na ba, Dok? Salamat itaon. Milakaw na gyud. Kipaningot pangkugbog-bog atong babayhan na eh. Sayang. Jackpot na untakad to kuya. Sus, sayang. Ayaw ana boy. Masukuan na sa Lord. Kinahanglan nga wholesome ra gyud ta. Dili nato apilan og kabuang. Bitaw. Sakto ka kuya. Maayo gani in taon kay mituo sa tong tambag taon. Pamina naman kuya, no? Mubalik pa to din eh. Uy, si Bako in taon. Si Bako, di lang unta. Ipahilayo lang in taon. Hulo kuya. May balik. Lugawa ini. May balik yun. Ablihin na lang kuya, oy. Nibalik lagi. Sorry ha. Ako ni. Bia? Bia, hi! Niyaing taon. Kay nasuguan na sad. Lingkod Bia. Sorry ha. Abi magunakog. Api ni mo katong sexing babae ang ibalik? Ah. Sorry. Napalaw ka. Ha? Oh, dawatan ng gipahatag ni Tiyo. 500? Para saan sa man eh? Wa lang. Gipahatag lang niya nimo. Ha? Mudawat ka o dili? Mudawat ka no. Salamat ka no, Bia. O sa mga boy? Ibalik na ni Bia. Dili ba ya maayo kuya nga? Balibar ng grasya. Balibad. Mubalibad man na siya, buboy. Kay, wara man as kumingking sa grasya nga ni ani niya ganiha. Ha? Ato na ko, oy. Marati akong tuyo. Goodbye, bunot. Bunot. Tanaw ka. Lang luod na tos Bia ni mo kuya. Nang luod ko taon. Taka naman ka.
Pataka? Ha? Laro atong nagsilos? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!